Takloy, muna ang ginatawag na Amazon River. Dito, no? Di ba, Donyok? Asa si Donyok? Gani, asan man to siya? Asa ka tagiingon nila nga Amazon River, bay? Sa pinakadelikado nga river sa tibuok kalibutan. Pero mag-amping ko. Kaysa palibot sa Amazon River, nangay mga exotic animals like tagnok, alimatok, ug tungaw, ug mga lamok, ngumurag mga sniper. Kailangan mag-amping jud ko. Juyak? Uy, Takloy! Asa ka? Wato ko sa Amazon River, kay mag-discovery ko. Discovery science na day ka karon? Oh, kay nag-research ko about sa Amazon River. Daghan na mga buhaya dito. Mao gina akong ipangita, no? Unsa man, kuyog ka? Wala pa man man akong gupit, oy. Hala, kisa may nagupit na? Wala na priso nagupit na? Wala, giresibuhan na ko. Sige na, iwasa raw niya. Ay, kabala ka. Nabito kay resibo. Sige, Julia. Excited kayo ko. Gusto ko tanaw sa mga mananap. Tara, di na tayo maglangay. Kaya para makaabot pa sa mga exotic animals dito. Tara! Tara! Takloy, kabalo ba ka? Ang Amazon, dako kay tamang sa Earth. Mao ba? Kabalo ba ka? Ang Amazon, muna ginatawag og lungs sa Earth. Naday na ginawa ang Earth. Taka naman ko, eh. Huwag mo kayo research good. Uyawa din di mo, Juyak, oy. Scientist na dahil kakaroon. Oh, ako'y puli ni Kuya Kim. Unda kay, ningulan naman. Unsa may average ron? According to my research, 53 degrees Celsius ang ulan karon. What? Okay. Kabog na, maguna. Bugo, yun. Tara. Naarap Adria, nangitlog. Unsa man? Ang dinosaur? Napunta mga dere. Makuyawan na puta ni mo eh. Nag-discovery po ko. Pariya ito. Pakuyog ako ninyo ba kaya adlok kay diriya ba? Daghan kay mga exotic animal. Sige, kuyog na lang ta. Sige, sige. Sige, muna akong ganahan ba? Excited kay Kuway. Wow! Nduta oy! Takloy, muna ang ginatawag na Amazon River. Dito, no? Di ba, Donyok? Asa si Donyok? Gani, asan man to siya? Lay! Ikaw na pahala nila, Lay, ha? Iyan, iyan, iyan. Takloy, nakuha ba na? Ingon ka kay mo na imong ipangita. Lay, relax lang. Busog-busog yung kakaroon, Lay. Takloy, daga! Lay! Ayaw tugtun na to nagukas ha kay bukugon kay to.